Hi! Good morning! Ako si Teacher Ethel ug ako inyong maestra karon. Karon adlaw magtuon kita sa paglikay sa disgrasya o pag-amping sulod sa balay. Sa dili pa ta magsugod, hinumduman nato ang upat ka M. Mag-andam sa lapis ug papel. Maglingkod og tarong. Mutan-aw og maminaw og ayo. Og mutubag sa mga pangutana sa atong leksyon. Aduna ako iingon sa inyo nga story. Paminaw kamo og ayo aron makatubag kamo sa mga pangutana bahin sa story human og basa. Apan sa dili pa nako basahon, ato una tun-an ang pipila ka mga pulong aron mas masabtan gyud ninyo ang story. Adlaw na tawhan o birthday o kaarawan. Sunod, magpahulagway. It means picture taking o pagkuha sa litrato. Hisgot-hisgot. Ang pasabot niini conversation o istorya-istorya. Ang among balay. Sa pagpanguli na sa mga bisita sa adlaw na tawhan ni Joey, ang iyang nanay usab busy na sa pagpanghipos. Nay, unya na pagpanghipos, magpahulagway sa ta, ingon ni Joey sa iyang nanay. Anak, dalion lang nato pagkuha sa hulagway kay daghan kog hipuson, ingon ni Aling Marie. Kinahanglan gyud mahipos na ang mga gamit nga gigamit nato sa imong adlaw na tawhan. Labi na gyud ang kutsilyo nga gigamit pag-slice sa imong cake kay basin makadisgrasya kini. Sumpay pa sa iyang nanay. Paghuman sa ilang picture taking, nitabang sa pagpanghipos si Joey. Paghinay sa hagdan, Joey, kay danlog. Wala na ako natrapuhan ang tubig ni nayabos sa bisita. Singgit sa iyang ate, samtang pasulod si Joey sa ilang balay, gikan sa nataran kung asa sila nagparty. Ayaw sa og adto sa kusina kay danlog ang salog, ingon sa iyang kuya. Gisunod ni Joey ang tanan giingon sa iyang ate ug kuya. Paghuman nila og limpyo, malipayon sila nga naghisgot-hisgot didto sa ilang sala. Og didto ra taman ang atong story. Karon aduna ako'y mga pangutana ug tubaga kini aron mahibal-an nako kung naminaw ba gyud sa story. Andam na ba? Sige, magsugod ta. Unsa may uluhan o title sa atong storya? Tama! Ang title sa atong story is Ang Among Balay. Kinsa ang mga tao sa storya? Okay, si Ruben, si nanay, si ate, si kuya, ug ang mga bisita. Kinsa ang nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan? Kinsa ang nag-birthday? Correct, very good. Ang nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan kay si Ruben.
Nganong nagdali man si Aling Marie sa pagpakuha og hulagway? Okay, very good. Kay aron manghipos og manglimpyo na siya para malikayan ang disgrasya. Nganong kinahanglan man maghinay si Ruben sa hagdanan? Okay, tungod kay adunay tubig nga nayabo nga wala pa matrapuhi. Importante ba nga mahipos dayon ang mga butang human gamit? Ngano man? Okay, very good. Importante gyud nga mahipos ang mga gamit aron hapsay ang palibot ug layo pa gyud sa unsa man nga mga disgrasya. Ikaw, gatabang ka ba sa mga bulhaton sa balay sama kang Ruben? Okay, very good. Dapat lang gyud nga motabang ta sa mga buluhaton sa atong balay. Unsay leksyon nga imong nakuha sa storya? Okay. So, ang leksyon nga atong nakuha sa istorya kay ang pagka-inampingon sa bisan asang parte sa balay aron malikay sa disgrasya ilabi na sa mga dapit nga danlog ug basa. Karon, naa ako'y ipakita sa inyo nga lain-lain nga parte sa balay. Tan-awa og ayo og ato kining tun-an. Okay, unsa kini nga picture? Mao kini ang gitawag nato nga sala. Sunod. Unsay tawag nato ani? Very good. Mao kini ang atong kusina. Diri magluto si mama ug papa. Kini. Unsay tawag nato ani? Okay, mao kini ang atong banyo. Diri kita maligo. Kani, naani sa atong istorya ganina unsay tawag nato ani? Okay, mao kini ang gitawag nato nga hagdan. Unsay tawag nato ani? Okay, very good. Mao kini ang tawag nato nga kwarto. Diri kita matulog. Okay, very good. Mao kini ang atong kan-anan. Sunod. Karon aduna ako ipakita nga picture sa lain-lain nga parte sa balay. Ato kining lantawon kung nagpakita ba kini sa usa ka delikado nga lugar o dili delikado nga lugar. Butangi og check ang hulagway kung kini nagpakita nga delikado ang lugar ug X or X kung dili kini delikado nga lugar. Number 1. Hagdan nga daghan kaayong dulaan. Delikado o dili delikado? Very good. Isa kini ka delikado nga lugar.
Aron makalikay sa disgrasya, dapat atong hinluan ang hagdan ug walay mga gamit nga ibutang diini. Ikaduha, banggira nga daghan kaayong plato o daghan kaayong hugason. Delikado o dili delikado? Very good. Isa gyapon kini ka delikado nga lugar. Kinahanglan atong hinluan pirmi ang atong banggira o atong kusina aron makalikay sa mga disgrasya. Ikatulo, picture sa mga bata nga nag-ambak-ambak sa kwarto o sa katre. Delikado ba kini o dili? Okay, very good. Delikado gyapon kini. Kung magdula kita, dili ta magdula sa ibabaw sa katre kay posible kita nga mahulog. Ikaapat, picture sa hinlo og limpyo nga kusina. Delikado o dili delikado? Very good. Dili kini delikado. Kay sa atong nakita, hipos tanan ang mga gamit. Ikalima, basa nga salog sa banyo. Delikado o dili delikado? Very good. Kini usa ka delikado nga hulagway kay posible kita nga maligyas sa banyo. Karon aduna ako ipakita sa inyo nga mga picture. Atong lantawon kung unsa ang naa sa picture. Unsa inyo nakita? A. Nagsiga ang suga. B. Nagsulat ang bata. C. Nalipay ang tagbalay. D. Nasunog ang pansakan. Okay, very good. It's letter D. Nasunog ang pansakan. Usa ka na kadelikado nga panghitabo. Sunod. Lantawa ang picture. Unsa inyo nakita? A. Malipay si ante. B. Malimpyo ang kusina. C. Nagdilaab ang kalayo. D. Nagkatawa si lolo o lola. Okay, very good. Ang atong nakita sa picture kay nagdilaab ang kalayo sulod sa kusina. Okay, kani, unsa inyo nakita? A. Naay bisita. B. Nabuak ang baso. C. Nagkatawa si lola. Or D. Nalimpyo ang salog. Very good. It's letter B. Nabuak ang baso. Kini, unsay inyong nakita sa picture? A. Nalipay ang bata. B. Nahulog ang bata. C. Nagsulat ang bata. D. Nagsayaw ang bata. Okay, very good. It's letter B. Nahulog ang bata sa hagdan. Okay, karon, tan-awa ang mga hulagway. Atong liginan ang mga butang nga delikado. Kini sila tanan makita sa atong balay. Asa niini ang mga delikado nga butang? Okay, very good.
Kini siya usa ka delikado nga butang ug dapat si mama ra ang mogamit ani. Dili nato ni hilabtan kay makahilo kini. Unsa pa? Okay, very good. Dili ta magbuot-buot og pansak sa cellphone kay posible nga makakurinti kini. Unsa pa? Okay, very good. Usa gyapon kini ka sa pinakadelikado nga gamit sa atong balay og dili dapat bata ang maghilabot niini. Unsa pa man? Very good. Ang kutsilyo usab sa pinakadelikado nga butang sa balay ug dili dapat nato kini dulaan. Mga bata, kano sa mahimong delikado ang mga parte o lugar sa balay? Kini nga pahinumdom dili lang para sa mga bata kundi apil na pud sa ato nga mga ginikanan. Adunay nagkalain-laing lugar ang atong balay. Aron kini dili mamahimong delikado, kinahanglan hapsay og plastar kanunay ang mga gamit. Atong ibutang sa hustong butanganan nga dili maabot sa mga bata. Likayan ang sobra nga pagpadanlog sa salog. Iuli sa hustong butanganan ang mga gamit sa pagluto human kini gamiton. Ato usab susihon kanunay ang mga appliances kung napalong kini human og gamit. Itungtong ang mga butang nga makadaot nga dili maabot sa mga bata. Mga bata, karon aduna ako ipa-answer sa inyo sa inyong module. Butangi og check ang hulagway kung kini nagpakita nga delikado ug X kung kini dili delikado. Ang inyong answer isulat sa inyong module. Number 1. Gihawiran sa bata ang init nga kaldero. Delikado ba o dili delikado? Number 2. Adunay sabon ug tubig sa salog sa banyo. Delikado o dili delikado? Number 3. Hapsay ug maayo ang plastar sa mga sinina sulod sa butanganan. Delikado o dili delikado? Number 4. Ang bata nagdula sa wire ug iyang gipansak sa pansakan. Delikado o dili delikado? Mga bata, mao kato ang atong leksyon karong adlaw. Malipayon kaayo si teacher sa inyong partisipasyon. Hinaot nga inyo kini nasabtan og ayo ug pwede ra kaayo ninyo ni balik-balikon og tan-aw kada adlaw aron inyong malikayan ang aksidente sulod sa inyong balay. Dahil ligtas ang may alam. Usbon ko, ako si Teacher Ethel ug daghang salamat. Hanggang sa muli! Bye-bye, goodbye. Bye, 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 goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet.
Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye.